Sabat to all Seventh-day Adventist around the world. So nining mga taknaa ni atadri nakigduyog uban sa family nga namatyan aduna tay pagahimuon nga Bible service nining mga daknaa. Ug dihang dapita ang mga kamatsila nagsabot-sabot na ug unsa ang ilang buhaton, nagprepare sila sa program kung kinsay muwali. So before pa rito magsugod, magpugwapo sa tagi nagmay susamaan na ang ilang gibuhat nga ng mga kamatsila nagpugwapo aron nit pud tan-awon sa tubangan samtang magpresent sa ato nga programa. O dihang dapita giunhan din sa mo nga leader nga mo si Kamatsila Patrick sa pag-opening song o pag-awit aron sa pag-open sa maong nga programa. O din hapong dapita dagan usab og mga kaigsunan niya na minaw sa maong awit nga gihalad sa mong kaubanan nga mga kamatsila. Og dayon naghalad din mga awit pinaagi sa duet, solo, trio ug sa amo nga singing group nga gitawag og Tikbak Kamatsila or Hope Believer. Sa pagkanta kinahanglan jud ang facial expression bisag bati ka og tingog madala ra na og smile. So ato paminawan ang tingog kung unsa kanindot ang mensahe sa awit. Salamat o Jesus sa pag-iugma mo. Salamat sa kinabuhi nagiyatag mo. Ikan sa kadautan ako gikuha mo. Salamat, salamat Ginoo. Grabe kanindot ang mensahe sa awit yung nagpahinumdum ka nato nga gikan ta sa pagkadautan gikuha to sa Ginoo busa kinahanglan gyud magpasalamat ta sa atong buhi nga Ginoo mga igalag mga kapaglaom. Sa atong kinabuhi wa ta masayod kung kano sa ata mawala nining kalibutan na busa karon andamang imong kaugalingon nga aron inigbalik sa atong buhi nga Ginoo mahimo tang andam sa kaduhang pagbalik. Grabe kanindot ang panalangin sa Ginoo pinaagi sa mensahe sa awit, pinaagi sa mensahe sa pulong ug pagkahuman sa mo nga Bible service matik na tiginagmay tinapay dinagko ug daghang salamat sa paglantaw. God bless you.